Hello mga gusok, maradyaw na hapon sa ato mga Surigaonon. Aniya na gasod ko sa nasunugan before ko naadto sa Dinagat Island. Dari ko mga kagusok, nako ang gasod mga kagusok, pasok pa dire sa area mga kagusok no. Yan, shout out nato diyan si DG. Yan mga kagusok no, kay ako pakita ginabuntag aso-aso na magud mga kagusok. Kuman dari ko sa bayay lan Carmina dito. Yan, shout out mga kagusok, maritis sa tao. Yan, nakita nato ng sunog ng buntag. Yan, nabalik kasi ko pag Surigao mga kagusok, kay gusto ko makita nako ni na sunugan area. Yan. Makita nato no, pila ka bubong ang nasunog og pila ka grabe ka jud sakit. Bagana pa mabagyuhan ta kay mabilnan pa ta mga gamit kung sa samantala na sunugan ta. Bisan isa way gayud mabilin. Kung bagyo, linog o kira, kung sunog na ganis gutan, kapasok pa. Yan mga kagusok no, dari ko diri sa ila best friends ako pagumangkon. Makita nato mga kagusok no. Yan, bisan ulay na ta pag video, sige ka lamang para maka video sab ko no. Yan mga kagusok, dahil sa best friends ako pagumangkon, ibayan ni Carmina. Yan, shout out to si GB, si DG, ako mga pagumangkon. Yan, shoutout. Pasok pa din sila yung mga kagusok ko bisan hapon na. Kaya kapasok. Kaya nakasok ang iba nakasok paghapon. Kita na to area. Yan mga kagusok. Grabe ka jud no. Yan, shoutout sa ato mga Surigao no. Kung gusto kang mutabang sa best friend ni DJ, PM lang ko o gato atakan o gamay na hinabang ang sunugan. Yan mga kagusok, mga vlogger nato da, shout out ato mga vlogger diri sa Luzon, Visayas, Mindanao. Kung gusto ka mo tabang, PM lang si kagusok para sabta nagatabang si kang Beatmaster. Shout out ato kang Beatmaster. Kung na-enjoy ka may mga hinabang mga kagusok, mga vlogger. Yan, mga sikat mga vlogger. Ini sa Surigao, nasunugan, natunta na makatabang ka mo. Yan mga kagusok ko, yan si DJ. Basa-basa lang yung mga kagusok ko. Grabe ka. Pag shoot nila ko no, gain na grabe asok patak si Rita pagod sa fire. Yan ang TV yung guba ng TV mga kagusok. Yan, shout out. Yan na. Makita na to ang damage sa best friend ni DG. Yan. Dito sa Kayot Arabio. Ang iroin tao nang pabilin ra gyapon bisan way nang amo. Yan mga kagusok. Shout out.